Ano ba mga lalaki po no? Mga hilas kayo sa mga tanan. Kung makadiscriminate sa mga bayot, murag yun, wala na kabinipisyo ng ubang mga lalaki. Kato akong gipost nga na trending na abot og 2 million. Ako no, paghilaw sa dianok, live tam, kabalukang ga, live ta dire. Manang ako day, muingong gyud ko. Taning ubang mga lalaki, hilas kayo sa nga tanan. Grabe kay mga, di ka mahilo manuka ka. Grabe kay mga pag-abot sa mga bayot. Koridason magingon ninyo kamang mga bayot. Mga wala mo ipulos. Oy! Basig nalimot ka. Kinsay nagriban sa imong girlfriend. Kinsay nagmanicure pedicure sa imong mama. Beeng namin wala may mga pulos. Ha? Lightan ko ng palopyan job. Dili mo magingon ana boy sa mga bayot. Sakit ra kay mo manulti sa amo Unya, kung maapiki mo, wala mo'y kwarta, dayong PM ninyo sa amo Oh, unya mingon mga bayot walay polos. Kamo pon mga babayi diha pangutan asan ng inyong boyfriend. Oh, sa labto ninyo mga boyfriend. Paghilam laging manuka kaapil karon diri sa vlog. Kamo mga girls, pangutan asan ng inyong mga boyfriend. Pangutan dong di sa magkagkwartan nga wa pa man kay trabaho senior high pa man ka. Nganong nakapagusto man kag panglibre sa ako nga ang imong balon 20 pesos ra. Unya ko makalibre ka, Jollibee, paghuman burger stick, may french fries pa. Unya large nga coke. Mao na diha. Grabe kayo mo boys. Kung makapang-down mo sa amo ang mga bayot, mura pud magwala nakatilaw og kalipay diri sa amo na ikalipay gay ninyo nga adunay mga bayot. Kay kung maapiki jud inyong bulsa, may madalaganan mo diri sa amo ilad-ilaron rami. Oh. Kadawat na yung kagkwartang way hago. Oh. Manang ayaw kayo magpasuladi sa inyo mga boys. Murasan magwala nakatilaw himaya nga naunlak sa naughang sapa. Naago ko'y manok mapatay. Gamay na lay kulang aning lakawa. Mauna usahay sakit kay paninawon. Imangan mo kamong mga bayot. Mga walag yun mo'y pulos aning kalibutan na. Walay pulos di ay, pero kami tigdugang sa inyong tagay. Kloy kay mga bayot. Kung mo inyo ikuyog-kuyog, kusog kay mong I love you. I love you diri, I love you dito inyong I love you kasi blagay. Pero naan na mo tubangan sa inyong mga barkada, di inyo ipaila-ila. Ingno na kinsa na yung kauban brad. Ay wala ra, friend ra nako na sos. Manang usahay makapamahay. Lami laita ninyo mga palopyan chob. Amigo ra di ay atubangan sa barkada, unya kamurang duha inyong I love you hasta mga laway nagsalipno na. May gyud mong pangpangkion mga lakiha mo. Anang hinay-hinay rapon mo boys hinay-hinay rapon mo boys. Sobra ra mo. Sobra ra. Na. Di na ni maayo. Huna-hunaan ninyong makadaghan boys. Usa gyud mo. Mupagawas og mga latay nga pulong gikan sa inyo mga dila nga walay labod. Huna-huna asag makadaghan. Kung wa ba ka nakapangayo og 5 sa bayot panigarilyo. Oh, wala ba ka nakapangayog 2 sa bayot palit og dulce? Wala ba ka nakapangayo og pag-chip in sa bayot? Ana, wala ba ka ni dool ngadto kaniyang pangayog tabang kay nagmunas-munas na imong ginhawa? O wala ba ka nakagamit og kwartay pa snack sa imong girlfriend kana mo'y huna-huna usa ka mag na. Lagot ko. Light at Agay. Ayoko na sa world. Gusto ko na sa Mars. Grabe kayo makakomment ang mga lalaki hilasan ta. Mura bang mga dagkog armas? Dapat ni comment dito nga. Sa mga bayot, wag yun mo ipadol nga ni katigulang kay way mo galam ninyo. Oy, dili tanang anak ni galam sa ilang mga ginikanan. Ang uban na minyo, ilang gibiyaan, ilang ginikanan. Wala mo kakita sa Facebook. Wala mo kita sa TikTok. Gibiya ang ginikanan. Wagay gipadadaan og kwarta bis kag 5 pesos. Unya, bayot ra inyong ingunaron. May man may mga bayot kag gimi man ninyo. Mag-unong mamis among ginikanan. Hangtos kahangturan.
Mamahaw taday oy. Di maayong sige na ni taday kay murag madaot atong kaugma.